Debosyon sa mga na Birhen sa Fatima. Makaangkon sa iyang panalipod o musunod kaniya, isip sumbanan sa iyang pagkabalaan. Panalangini kami diha sa pagtuo o paglaon, gugma o pagkamapausan. Ihatag kanamo ang kalikod o dungog, panahon sa kalisod o katapos. Ihatag kanamo ang grasya sa ilog sa panahon sa kalisdanan o ang grasya sa pagka-manghihatagod panahon sa kabuhon. Makaplagan unta namo ang kalinaw, ang limbaso sa kaangayan o hustisya o makaanggo sa imong gugma samtang naglawig kami. Padulong sa langit mong pulianan, diin ang bulaang Birheng Maria, nangamuyong imon na inahan o grayna. Ini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Paliok tindog. Ang Diyos manalangin ka nato, ug maluwas ka nato sa tanang dautan, ug magdala ka nato sa Kristo. Kinabuhing dayon, sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Patron atong awito, o Maria Reina sa Pilipinas. Sa